Bismillahirrahmanirrahim. Si tanok man saging kapag na tanong saging bubuka kapan. Kira-kira na sa mga tao di IPPC ang tao ni pakapan ng tayo mata oron. Di na ba si Marvin? Ate. Amay na kuan magusin na narubugi yung ito kalipatan na naruno to siya kaya pag actual tanong sa kapaigo kalipatan na naruno so kapaigo isa yung ito dataro miyang didisgrasya miya ligbatara ako pa mao din nanto noon. Ano kapag usin na narubuan inshallah panintakatan dandan. Bagali pati pag-actual tanong na mamay ni na pito timan aging kaya gakot ka. Gingi agakot ka na pito timan. Ngayon to na 5 timan si isa lawas na 2 timan aputos yan. Sisa puro ulo, sisa puro ae. So pito timan lang. Yeah, pito timan agakot. Siko da nga pan dengan pan kibitan siya ko kapan kadi sukapan na pagkauna na kao naging kaya mga gakot yan. Atay. Lagi pamaudi mo pa kauna na kubun sa naging utua kapan ka. Para na isang uta putusan no. Yeah. Para na isa leg. Para na sa pamaklawan yan. Pamaklawan. Para na isa tiyan arap pang yan naging lema para magakot ang lipi kakaw. Para na isa bubun yan. Para na isa bubun. Tampas halog. Nagiya so ain yan. Inga panindilan yan. So saya so mengkelan. Apa ya? So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 timan. 7 timan. Militad ko na sumama na talo dinis street pamana diretso. Mamanta ko pa ma. Igilap man na so dinis na ano to ba? Manipis na pakaliman. Dipindi ito. Pag tinudun na ron mga luksami mga pagaremi, di nyo pelipate na mapia kawan maka mbubal kanu din maka teri para dukan sa kapan yung ngayon to niya kadagdagalap ke pananiman to amay ko miyatay na ining kaya ko sa kapan kay ko na pamalian na ipka ko iran na miya maka nininita kapurtiwid atay giya atay purtiwid ya so maninita ilan yung mga bapya sirak na dip ko pipi mana bapya sirak no pa pagti na dirum kembat pipi atay dip kembat sama no to na sumala ataw na sebu apa mana tuno na dip pagkatarotok gitu isa pa sa mga loks na di pa atitikwasaan so di katarotok paging uto kapan ayaku ni mga pagarya pumasakan no na isi niyo na so 60 wid ay mana na maulad mablang mo to ka 60 ka tuno tumade 60 ka ano ito siya? Insis. Oh. Kate naman Kate mablang. Kukumad na sarpa. Lagi namiya kapya kabapekala yan ataw na ke raksyan. Sumapi akap ke kapan naging uto ataw. Kate. Naging uto isa namiya ka buba. Denta naman. Denta no kami ka buba. Kate. Padahal lamalay tamo kagi ki kapano na di para para pelalai pa no mga pangangapan na di kataroto pa naging utakapan. So kuha ka no sa sumulad. Ate sumulad. Ate nya kaulad-ulad papekala na mama ha. Ke minon. Ate nya kalal. Na. So dito ginga epekto lang tanong na mamay ni na mama. Sama niya kapag matatanor ka din kapag sa timan ka. Itad ka saya. Kita kung saan nag-isad. Autos ka niya. Arila ka no, kagi nga iya pimba lang tanong na ano na mga ribatong agadub ka manusya, niya ka puro agi nga isaw.
Yang kapuro, sudah na problema sa niportan ni nakagsagutan ni wat. Talo, diretso para ko, mama. Purun karang. Ay sigtas eh. Niya kalpasan na tan. Okay, kata. Minibtad ka on? Ha? Nakataya, sutiman na nga para may letano. Isa lapis saya, gisa di dalam. Nailan niyo miya ka ulad-ulad. Kata siya kadua. Atom, na, detar, miya makaulad-ulad, miya pita sa kabungusiro, mubangkay. Kata siya katalo. Katata. Mama ini naging ayang bungkusan tanong. Mama. Ada puto nila sa taban. Giye maga nakakisabutin nyo na pampers. Ha? Ay bali na kana ba mi itong sagi akapan mga pagarya. Kates kanya. Si tanibtad ganyan may lay pipia. Katata. Giikidi nga sa nguto dinis akinwa nga saya. Anto na kala ini ni kipantag. Pergi untuk dania ku bangkai, ipalala kaya sa nguta pito tiyan udi na ipantag. Ngay no to. Batabu labo sa aksident udi na ini ipalalag sa motan, ipagda sa taraka kapaka mamakaudu. So mierang saya. Igida daw na matagu. Na inilalago pa mau di na dakapipe ko mapan andin ni kipalabang nirano na mimbuat aso dinisiran so kapaniran na may apno atay. Isa na nakaribatan. So to na isuan niyo. Paigo niyo si Roman. Anta kadi kataya so bulong ito kana ba inin me itong sa kapan kamata gunaya inyuman na imbitad kainin na si iko pantag si ngay pantag sa gimutua kebitadan ko pitot yan daw sa ate pagiro nga saya para amay na dinine kay gaan mapi aka kapalutang na oto panita marego to talotiman na isa 2, 3. Giya sumama. Amay na kailangan tanurombu. May pantag kububay. Ilayin tanong ito na mambuhi. Bida niya. Na, kailangan tanurong naging gaya. Pagarita no, ilayin tanong. Paka igaan tanurong. So, mga panarim o mga loks. Mga panarim o umrano. Tigira na. Kailangan nakapipian. Nagira o napipipian din na mati din na may kepeg usubangay na din no tumamara. Ay kapipi si ko literan na upama ko marchit. Upama ko najis. Dini plipategi na imbutad bu ya ko lupa na keburingan bu. Upama ko mga buring bu na din na baro problema. Upama do bakya najis si nagito kapipi ron. So gira pa masa bagu na di kailangan iba pipi. O di na kuminwa kad na andang sarakakata tagung na ko malita nga. Miyawa pataka di kailangan bo to pipi. Iman to na kailangan tanong maging kaya to na ini na kakapantan no? Iya. Dataro ba ni mabubaw? Saya ngintad so akto ako na yaw practice saya para may letan no pipia. Ay siya pabulon. Aktual auto. Na ibarat to. Barat kay mapanid siya kay ninangon takin bitad na naruro na. Ginga niya kaligda. Auto. Kate so puntagan sang epitot yan. Ibarat to ba kakawan na so wata yan napaki gimot gapasa napaki amin na kung sa utapito nga para marandin adin pa ka kita aging utwa najis na miyalo ka kano kagiyam yun na akang bida-bida ano mga tao kukakapan adin nakap niya tayo napagigilaw niya baka susulang pida na yan so dito na namubunuan tigiran na pakaigaan kapanan na datare kagi ko na dataro ka simbayang namiribat siran ka da di simbayang datare so ini kailangan ni ron upama ko esu na so ka simbayang nak na ba di simbayang da di simbayang ba sa gigiro paman na ba si ko pero to begitu ka mga kaprarar ko no to benar so kaya gista din tanong na ubiyat tanong so kaya mente mga sahabat so Rasulullah na diritsud na yan wida di tanong na nabubunuan o ba di pag-ibig sa mga tuwan. Pakapangaling ka pang nabumpa ka naraka, begitu bu awid akatan. Nya sama na, pipikiran niyo agi nabanggay pa man na kasasapangan na yao. Adi pa kayo bata no koko adima. Andin lagi yung tapang berian. Katis kanyan. Ini suiso. Katay. Kates kanyan na. Na. Para ma kay katano na ya.
Naging ya si inay ingga kot ka saya. Kau to. Ingga kot karo para miatik siya naging utaga pasro. Sumau sabala siya. Naiga kot kasi mam. Para miatik siya, miatik siya naging utua. Gapasro on andi berat ada najis na andi atau nini bana pakaliw. Wah ini ku na sudah taren ha. Sama nari para dun. Anda kapaguna so kawanan ay nga paguna. Ay pada mo sa ustad. Si sa kawanan pu si sa ulo. Kau to sa lapis saya. Tata. Sa lapis. Imbel account so bala yan saya. Kata ya. Nailan ni man kape nga maulad. Kami ya kape-apia. Di niya no di ka tuod. Nah, kuha nga man so si Marapara pangad na yaw, pero pag kami rano sama, kada niya maapara-para pa nga. So, miya motulo na naman yan, hindi niya maswa. Portan din lagi. Nailan niya man, tata. So, miya ka piya din, bapia dudu lapis, na di kilay. Anak kaya miya ilitan o kiyapan, na talo lapis, malap nita mo na kilay, so, mga orat yan. Kuha nga pa na ya, ba pelipat ya siya pagpusa kawanan. Atas kan yan. Iya, naik dayo. Sama nagpalutan. Nagpaluto. Nah, so miyari ba so kay betetan no. Di ka pa kay sig malu. Malu ginan. Gitik. Okay. Nah. Sama na na. Iya, alin na ngayon eh. Para ini si sana hiliman niya. Paginawa. Pagunan ka. Kelipatan tanuro ba kelipati mambu. Sa wainga. Bata bulabaw so aksident. Aging ka iya gapas. Natigun ka saya. Ngayon to na adna pliw kapag nalom ya rugu. Udi na si sangi atangilan yan. So mata na din. O pa mako aksident na ibarat na palisiin na. Kuha ka sa step, di na supusar ng mga nurse, mga doktor, tawi nga sa gapas na stop iskastepangan. Para di pirugu, di kebina sa sokapantan. Baik, tagungon na nagmabong. Kuha na, so di tanong tagun, nga matagay aktual. Ay paguna na kamalot na saya. Maguna kasi imalot. Si saging ya, ulo niya. At may palot kayo ni. Anda so diwang yan? Ate saya so diwang yan. Saya ngaptum para so palot kaamay kay palabang. Nagibu kapamagarangon. Kagi ikig niya na may kay palabang. Pipe. Paginawa? Iya. Sama na yan. Kapag so kaya tax ka na mapuro. Mapuro so kaya tax ka malalawan. Palutangad na yan. Palutangad na yan. Ang palutanga, mapalot ka. Naging ka, lawan yan si ina, pakanduda nga siya. Naraksin ka. Saan ka iya palutan ka. Oto. Ipraksyon. Dataro ito man burusa ka. Oryan. Agino? Katata. Giyap man. Giying ka iya pamaklawan si, naroon ko ni Puntag. Giying ka iya palot ka, para malabuda. Kapumakarangan. At gi-prax ka gini eliman yan an matatiks. Oto. Iya nasi mambusa bubun. Malo ni pagilan ni pamimikiran na kati ya sama na ging pigi tanong. Niya kagangga ni giga katawan so ikidi sang utagalabak. Kiraw na matitid ne. Dira nung di pamalan nung to na ako sabab sa gingo to ada sila nun okay sa naman ay kapag nadiran ate palutangan saya mga di pati si mga palutian nga may ka imbited ko kubur na mapiagap makaroon na mela niyo yung mga pagarya nates kanyan so kung mga los na may guguntor si kay Suliman yan ginada sudah bidyan yan mas mata ide di mo to rakiran. Da pa kasi mga pagarami mga dider pa
Pwede pag-isayo. Sundan naman to sa mga tuwa. Kaya lo tanda no. Lo tanok man pagilayan to na buntad aka labong. No tanay makaragni, no tanong mararasay. Sabog sa mga talilong katawi. Nagyaya. Kapag kayo pa makudatan no yatagui. Datano tagui sa pamper. Na uwad na maliwa na jis. Na ilayin tanong na. Mimbut saya. So, may binasa sokapan, mimbo na may palabangiran na, mangingingiregi mo to mga tao. Lalay na nan, nag-maintain na nan, di manggulola, may ngingiregi mo to mga tao, sabog sa nguta, may akaudong nguta bangiran, dera nun tago isa, nguta inaluitan wa gapas. Pwede na pa kayo sa iyo. Na. Kung tanong na, kung di magin. Tay, sama no to mga lalok sa mga pagarimi, maragaya, nagugaya sa butan, kaya budan tanong, ilayin tanong man, nandun ay kasimbing itanong. So mga tao na mga mabubesiran sa loksiran, mabubesiran sa pagariran, karanunan silang pagariran, awida ka na amay ka, sumbayangan, agyutoy, malaki, ugupiran na disiran lumbupa ugup. So pag ilayin meron so kasimbing iron, iman to inshallah.